Hello guys, naaday mi karon sa balay Saranay diri sa Tulusa, Cabadbaran City guys no. Ipasilip na ko sa inyo ang ilang A-house guys ha. Musulod ta guys. Charan! So mo nilang A-house guys, mo na ang sulod sa ilang A-house. So like, na sila electric fan, na ay refrigerator, na ay sink, na apoy kabutingan dito skillet stove or rice cooker, na apoy sa amin guys ang pinaka-importante man namin sa tabi. Si, gwapa gyapon na apoy comfort room guys. So wala na problemahon pa. Dito sa taas na apoy space para pwede matugan. Unya, dako-dako gid siya guys. Hi Mami Rose. So pwede na to dadon ang atong pamilya diri or atong mga friends guys. Pwede ta diri mag-overnight guys. So nindot guys no napay suga nga nindot wala sa among bukid. See? So, air condition pagid siya, guys. So, walay igang. No? So, mugawas ta, guys, sa tanawon na to kung unsa ang gawasan ng A-house, guys. So, reunion dahil karon sa Pinsoy and Canora bloodline sa side ni Alvin, guys, no? Sa mga function, guys. Sa mga sakyanan sa mga relative ni Alvin, guys, no? So, sila dito guys, busy sila. So, diri sa A-house guys, naapod sila chair swing. So, kung mo relax ka diha sa swing, sa ilang chair swing, kung mag-swing-swing ka diha guys, siguradong relaxing. Like Ate Coco, di na to disturbuhan kay nag-relax na siya diha. So dito guys, na sila hole dito, na abuhan, na lababo, na duha ka CR, na pool, makita po dito ang dagat guys. So fresh kay diri guys, napay mga coconut trees guys no. So nice kay nga place to stay guys. So you can bring your family or friends here. Tapos mag-overnight mo. So maka-relax gid mo diri. So mao gid to guys no kini ilang A-house guys. Hi Mama Rose. Anyways, thank you for watching guys.